the truth behind this new normal. Ang kamatuoran likod nining bag-o nga normal nga atong giagian karon. Now nanata sa gitawag nilag new normal. New normal tungod kay whether we like it or not na naging mga changes sa atong norm, na mga bag-o nga mga standards sa atong society, sa atong ekonomiya ug sa uban pang industriya kabahin sa ato ang kalibutan. And nagtuo ko nga kini nga new normal nga atong giagian karon dili ni maong gi-describe sa Revelation nga angayan tang mahadlok ug maayo. Nagtuo ko nga wala pa ta niabot diha gid nga point. Pero diin man kini nga new normal nga atong giagian do na ni dako kay nga mensahe sa atong kinabuhi. Ug mo atong tan-aw ni buntaga. Ug nagtuo ko og positibo ko nga one day mabalik gyapon ang tanan sa normal. Ang normal nga kung point katubang makagawas na tapuhon nga wala nay face mask sa atong mga now, wala nay mga face shield. Nagtuko nga one day mobalik na gihapon ang pag-open sa tanang borders nga makabisita nata sa atong mga loved ones freely nga wala nay threats sa virus. Mobalik ang ubang butang sa normal pero at the same time naa naging mga changes. Now, ako nagtuko personally nga ang pinakahadlok sa tanan dili man gid ang pandemic. Yes, hadlok og ngilngig kay ang pandemic nga nahitabo karon sa atong kalibutan. Pero ang pinakagikahadlukan gid dili ang pandemic, kundi ang system nga ginatry og endorse, ginatry og pasunod sa mga katawhan pinaagi niining pandemic. Dili ba ta aware nga tungod dinhi nga pandemic daghag mga protocols, mga standards ang nangausab. Ang ekonomiya nangausab, ang dagan sa panggobyerno, ang dagan sa sistema sa atong nasod panginabuhi, daghan kayog changes. So kung na may interesting nga part, dili ning pandemic, kung dili ang system sa kalibutan nga ginatry nilag introduce pinaagi niining pandemic. Now aron masabta nato ning tanan, dapat nato ilhon kinsa maging author behind this new normal. Ang author gyud likod niining tanan, kinsa maging pinaka person in charge niining tanan. Ingon ang Bible, siya si Satan. The name Satan, it means adversary. Before siya nahimong Satan, he was called one of the angels of God nga si Lucifer. And you know what? One of the reasons nga nung gitagak si Lucifer din sa yuta nasa Isaiah chapter 14 verse 13 to 14. Muna'y reason nga nung gitagak si Lucifer. Ingon pa ni Lucifer, "For you have said in your heart," ingon niya, "I will ascend into heaven. I will exalt my throne above the stars of God. I will also sit on the mount of the congregation on the farthest sides of the north. I will ascend above the heights of the clouds. I will be like the Most High." So, ang reason nga nung gitagak si Lucifer sa yuta tungod sa desire ni Lucifer nga mahimong labaw pa sa Dios. Gusto niya og throne above the heavens. Gusto niya mulingkod sa center tunga-tunga sa congregation sa eternity. Gusto niya maghimog iyahang trono didto sa kalangitan. Tungod na nga pride nga abot sa kasing-kasing ni Lucifer, hinungdan ngayon ang Book of Luke, gitagak siya sama sa usa ka kusog kayo nga kilat. Gitagak siya sa kalibutan. Tungod sa pagkatagak ni Lucifer sa yuta, dili man niya kaya itukod iyang trono dito sa kalangitan. Iya nang itukod iyang trono dinhi ilawom o ibabaw sa yuta. Number 1, Satan wants to build his own kingdom on earth. Gusto niya, wa siya nagtagumpay sa plan A ngadto sa langit. Ang plan B, ipadayon niya ang gingharian dinhi sa yuta. Munang ingon ng 2 Corinthians chapter 4 verse 4, ingon dinhi, whose minds
The God of this age, take note sa word nga God, naka-small g na siya, has blinded who do not believe, lest the light of the gospel of the glory of Christ, who is the image of God, should shine on them. Naay 5 ka lessons nga makuha nako nini nga verse. Una, si Satan gitawag siya the God of this age. Small God of this age, of this generation, nini nga system sa kalibutan. Si Satan ang nagdumala. Giangkon niya actually ang kalibutan mo nang gitawag sa og pinakakawatan. Gitawag siya sa Bible og thief, kawatan. Iya sa Dios ang tanang butang. Wala gi kang Satan. Pero the fact nga giangkon niya ang kalibutan, pasabot nga na nga iyang giangkon ang dili iya ha. Aside nga na, ingon pang Bible, ginablind niya ang katawhan. Ginabutahan niya spiritually ang tao. In what way? Ginataptapan niya itong mga spiritual eyes, ginaofera niya ang tao sa bahandi, sa material things, kaibog sa unod, pleasure sa eyes, pride of life, para dili makita sa tao ang kahayag nga nalang ni Kristo Jesus. And spiritually, people are blinded. Wala nila nakita ang kahayag gagikan sa Ginoo. And aside from that, iyang buhaton tanan nga ang tao di lang gyud makaduol sa Ginoo. Kita nimo dinhi, who do not believe. Paningkamutan ni Satan nga ang tao di gyud mutuo sa gospel. Di gyud makatuo ni Christ. Dili makakita sa kahayag nga naa lang ni Jesus Christ. And aside ni ana, makita nato dinhi ang duha kagingharian sa yuta. Ingon pang Bible nga ang tanang tao nga wala mituo sa gospel ni Christ, iya sila sa gingharian ni Satan. Ug ang tanang tao nga nakadawat na sa gospel ni Jesus Christ, naa sila sa gingharian sa Dios. So there are only 2 kingdoms on earth, spiritual kingdoms, the kingdom of Satan and the kingdom of Jesus Christ. Ug kung wala pa ang tao diha sa Ginoong Hesus, spiritually naa pagyud ta ug kuhaunon pagita sa Dios sa gingharian sa kangitngit. Dili lang gusto ni Satan maghimog trono sa yuta. Gawas pa ni ana, gusto ni Satan gubaon ang plano sa Dios nga pagluwas o pagtubos sa katawhan gikan sa silot sa sala. Gikan pa sa Garden of Eden. Sa unang beses nakasala si Adan ug si Eva sa Dios, ang unang pagkatagak sa tao ngadto sa sala. Ang Dios nagplano nagkaluwasan sa Garden of Eden pa lang. Nanay plan of redemption dito pa sa tanaman sa Eden. Ug dili gusto ni Satan nga mahitabo na nga plano. Dili gusto ni Satan nga ang tao maluwas gikan sa silot ug bayad sa iyang sala. Munang ginahimo ni Satan ang efforts, ang tao di lang yun maluwas. Ang first 2 brothers sa Bible, si Cain ug si Abel. Ang generation ni Abel, mo'y makita na to nga gigiyahan gyud sa Dios. Ug ang generation ni Cain, mo'y makita na to nga supak sa kabubuton sa Dios. Kinumdumo sa ilang offering, si Abel, ni follow siya sa standard sa Dios, naghatag siya burnt offering, karnero, kinabuhi iyang gihalad. Si Cain naghalad og offering bunga sa iyang pagka-farmer. Naghatag siya mga prutas mo iyang gisunog. Ang standard sa offering dapat nay blood. Og si Abel ang nagpakita og kinaiya sa pagsunod gyud full nga obedience sa standard sa Ginoo. Nihalad siya sa offering. Si Cain ang nagpakita og kinaiya sa pagtuman niya sa iyang kaulingong kabubuton. Kay balo siya nga burnt offering na blood nga offering, pero gipili ni Cain ang iyang kaglingon nga bunga sa iyahang paningkamot. So nining duha pa lang ka magsuon, makita nato ang duha na karasa sa tao nga muoy ni katag karon sa atong kalibutan. Ang panghunahuna sa pagsunod sa standard sa Dios ug ang panghunahuna sa standard sa bunga sa pagpaningkamot sa tao. Diin pa man nakita ni Satan nga ang generation ni Abel mo'y gamiton sa Dios para pagpadayon sa plano sa pagtubos sa katawhan. Gipapatay ni Satan si Abel. Diin man nagpuli ang Ginoo og replacement ni Abel na tao si Seth. Ang meaning sa name nga Seth is replacement.
ni puli si Seth. O ang generation ni Seth nahimong godly, nahimong Dios nun, o generation ni Cain nahimong supak sa kabubuton sa Dios. O gihimo ni Satan, gimix niya ang generation na pud ni Seth o ang generation ni Cain. Hinungdan nga na-pollute na pud ang ilahang mga panghuna-huna. Din man ang Ginoo nag-raise na pud another family para mo preserve mo padayon sa plano sa Dios, ang pamilya ni Noah. Hangtod nag-raise ang Ginoo pamilya na pud ni Abraham. So on and so forth, daghang mga katawhan nga gigamit sa Dios sa Old Testament ngadto sa New Testament para lang ma-preserve o mapadayon sa Dios ang plan of redemption sa tao. Na-fulfill ang plano sa Dios sa pagtubo sa tao sa diyang si Christ minaog sa yuta ug namatay sa cross. Natuman ang kabubuton gyud sa Dios. Natubos ang tao gikan sa silot siyang sala. 2,000 years ago, kutong balikan, si Christ namatay sa cross para tubson tas atong mga sala. Ug mahimo nang effective sa imong kinabuhi once dawaton nimo si Kristo isip imong personal nga Savior. Now, dili lang ang plano ni Satan gubaon ang plano sa Dios sa pagtubo sa katawhan, plano pud ni Satan kontrolon ang tanang nasod ug ang tanang tao. Gusto gid niya kontrolon ang tanang nasod ug ang tanang katawhan. So ang strategy nga buhaton ni Satan dapat mukuha sa atensyon sa tao. Unsa may best nga pain itaga nimo para mo kagat ang tao sa plano ni Satan sa pag-unite, paghiusaw, pagkontrol sa tanang nasod. Ug nahuna-hunaan ni Satan ang pag-introduce sa kalinaw. Peace. Abi nimo ang peace mao ni usa ka butang nga ginapaningkamutan og gipangita gid sa tao. Useless ang tanan, bahandi, credentials na abot unsa pa kung wala kay peace. Aron nga ang tao mo grab sa peace nga i-offer ni Satan sa matag nasod, lubugon ni Satan ang matag nasod. Munang gibutangan niya imoralidad ang kasing-kasing sa tao, aron ang tao magkadautan ug magkadautan, mahigugma sa kwarta, sa bahandi, sa kagahom, sa butang, sa kalibutan, aron muni muhimo mohatag og kagubot sa usa ka syudad, katilingban, nasod ug bisan pa nasod batok sa laing nasod. Tungod niini mo nagingon ni Paul sa 2 Timothy chapter 3 verse 1 and verse 4. Mo ni mahitabo sa last days. But know this, that in the last days perilous times will come. Men will be lovers of themselves, lovers of money, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, unthankful, and unholy. Verse 3. Unloving, unforgiving, slanderers, without self-control, brutal, despisers of good. Verse 4. Traitors, headstrong, haughty, lovers of pleasure rather than lovers of God. You see, sa end of times, ang tao mas magkadautan pa kay ni Cain. Mas magkadautan pa sa Sodom and Gomorrah. Mas magkadautan pa sa hunahuna o kinaiyan ni Hitler. Mas worse ang pagkadautan sa tao. Tanan buhaton ni Satan aron ang tao magkadautan og muni mohatag og tension, friction nga usa ka nasod batok sa usa ka nasod magkagubot. Murang di gid mahutag problema ang matag nasod, matag syudad, matag barangay, bisan gani ang atong pamilya. Naagid si Satan. And tungod niya na muna si mohatag og tension, tanan nga mga kadautan sa tao muni mohatod nga to sa paghimo og krimen, nanay gera, nanay division, nanay kagubot, hangtod mo abot ni nga to sa dagko kay nga gera nga giingon sa Bible, nasod batok sa nasod, gingharian batok sa gingharian. Ug naturally human sa gera na di ang famine, gutom, walay ekonomiya nga mudagan, walay kumpanya nga makapadayon, pugnan ang mga transactions, daghang pamilya ang magutman, pamilya nga mga bungkag tungod sa gera, daghang bata mawad-ag ginikanan mawad-ag kabataan, daghang mahimong mga orphans
Daghag mamatay sa gutom, sa kawadon, kahadlok. Daghag mga tao nga mabiyaan na sa tinuod nga pag-atiman ug ang matag usa ka pang gobyerno mangita gid og solusyon nga matabangan iyang katawhan ug mobangon ang ekonomiya. And then i-introduce dayon ang kalinaw. Nay someone nga mo introduce, okay, here comes ang pinaka-ultimate nga need sa matag usa ka nasod. Aron magkasinabot ta, mahunong ni tanang gera, makabangon ang mga nasod sa mga problema. Peace. Tungod kay ang matag nasod, gusto nga mobangon ang matag nasod, gikan sa ilang pagkahagma, i-grab na siya ng offer. Ug ingon ng Bible nga temporary ra na siya nga klase nga peace. Para ra na sa mukagat ang tao sa pain ug mukagat na nga klase nga system sa kalinaw. Kupta na ka o kontrolado na ang tibok kalibutan. Ingon ang Revelation 6:1 and 2, during ni siya sa opening sa 7 seals, ang first seals, ingon din ni John the Beloved, and I saw when the Lamb opened one of the seals, and I heard, as it were the noise of thunder, one of the 4 beasts saying, Come and see. Verse 2, and I saw, and behold, a white horse. Ang white nga horse nagsimbolo ni og peace. Okay? And he that sat on him na ay naglingkod sa white nga horse. Meaning there's someone or authority nga naglingkod sa horse had a bow. Pana. I mean, kanabang, di ba sa Indian pana, na kay bow, na kay arrow. Pero ang bitbit nining tao nga naglingkod sa horse, bow lang, walay arrow. Kung sa armas pa ni sa modern time, naasay pusil, pero walay bala. Meaning, miabot siya dili sa pakig-away, kundi sa kalinaw. It might be a military force, power, influence nga mo pataliwala, pero ingon sa wala ko na ni sa pakigera, kalinaw ang akong tuyo. And isa pa ka interesting, and a crown was given unto him. Crown symbolizes authority. So ang kining tao nga nagpromote og peace, nga naglingkod sa white horse, napagi someone nga mas authoritative niya, nga mo'y naghatag niyang authority nga mo pagawas nini nga klase nga peace. Okay? Kinsa kani sila nga mga kagamhanan was given unto him, and he went forth conquering and to conquer. Gitagaan sa authority nga mahimo-conquer, magmadaugon sa ihang mga plano. Meaning to say, yes, ma-implement gyud ang kalinaw niini nga bahin. Pero kung basahon nimo ang next nga seal, second, third, fourth nga seals, nipuli diha ang gera, kagutom o uban pa nga mga kasakit. Yes, because temporary ra ni siya nga klase nga kalinaw. Igo ra ni siya pagkuha sa atensyon o pagkupot sa katungod sa tao. Aron mahitabo na nga plano ni Satan, isa sa pinaka-best niya nga strategy ang paggamit og instrumento. Sa time pa sa Garden of Eden, sa diyang gihulog si Lucifer sa yuta, ang iyang gigamit nga instrumento nga tintalon ang tao, ang serpent. Muni strategy ni Satan. Gigamit niya ang bitin para tintalon ang tao. And para mahihimo ning realidad nga plano ni Satan sa pagkontrol sa tanang kanasuran, sa paghimo siyang trono dinhi sa yuta, mugamit siya og kagamhanan. Niningabahin mugamit siya isa ka influential nga leader, isa ka powerful nga nation, isa ka society, isa ka organization, usa ka grupo, tao, daghan siya pwedeng gamiton para mahitabo ni iyahang mga plano. Higala igsuon, gusto na ko masayod ta, ngang kinabuhing Kristohanon, dili ni mahitungod sa blessing lang sa Dios.
Dili ni may tungod lang sa good life ngayang gina-offer. Dili ni may tungod sa nice di mo nga fellowship sa church, nice building sa church, sa atong mga fellowship, sa atong mga training, sa atong paglipay-lipay, pag-enjoy sa pagpangalagad sa Ginoo. Kaya ang kinabuhing Kristohanon, mao ni ang pag-atubang sa realidad, sa pagsugat, sa tinuod na to nga kaaway o pagpildi niini. O gitawag sa Bible nga siya si Satan o iyahang mga demons. Yes, usa ni kapakig-away dili mahitungod sa flesh and blood. Isa ni ka spiritual battle. Spiritual force of darkness ang atong gipakigbisugan dinhi. Dili ang tao, dili ang government, dili bisan kinsa nga powerful nga influential nga tao, likod nining tanan mao si Satan. Gitawag ta sa Dios dili sa pagtukod lang og nindot nga mga churches. Gitawag ta sa Dios dili sa pagtukod lang og nindot nga pamilya, nindot nga balay, pagtuman si mong career, sa paghimo og kagulingon nimo nga empire. Gitawag ta sa Dios sa pakig-away, pakiggera, sa pagdipinsa og usa ka gingharian. Gitawag ta sa Dios sa pagtukod, pagpabarog sa bandera sa cross ni Christ. Sa pagsagit sa pangalan ni Christ, nga one day ang tao mo piko siyang tuhod, muhapa siyang ulo sa pagsagit o pagdaig sa ngalan ni Kristo Jesus. Gitawag ta sa Dios sa pagbuntog, sa pagpildi sa gingharian ni Satan dinhi sa yuta. Kaya ang tinuod nga pagkaanak sa Dios, dili lang ni taman sa imong title isip usa ka anak sa Dios, usapod ka kasundalo para sa Dios. Sundalo ta sa Ginoo. Ug usay wa nato natagaag pansin ang atong pagkasundalo tungod kay nabuhian na nato atong mga armas sa atong mga kamot. Tungod kay lain na ang gikuptan sa ato ang mga kamot. Ingon ni Christ, if anyone will come after me, let him deny himself and take up his cross. Asa na ang imong cross? Basig lahi na nga atong gibitbit ug nalimtan na nato nga sundalo ta sa Ginoong Hesus. Lain pa nga butang, unsa nga klase nga sistema ang buhaton ni Satan? Unsa man ang sistema nga buhaton ni Satan sa last days, sa katapusan nga mga adlaw? Now, nanata sa last days, nagsugod ang last days sa time ni Christ. Nanata sa katapusan nga mga adlaw. So kung sa time ni Christ nagsugod ang last days, unsa na lang karon? Ug unsa nga klase nga sistema ang buhaton ni Satan? Una, ang pandemic nga nahitabo karon sa atong nasod ug sa tibuok kalibutan. Sama ni sa usa ka gamay nga bintana. Nga dinhi nato makita kung unsay mahitabo di ay sa unahan. Again, ang pandemic nga nahitabo karon sa tibuok kalibutan, usa ni kagamay ka bintana nga maghatag natog idea unsa ang mga posible nga mahitabo sa unahan nga giandam ni Satan para nato o sa tibuok kalibutan. Now, moabot ang panahon halos ang tanang aspeto sa atong panginabuhi kontrolado na sa technology. Natay idea nga moabot ang panahon nga gamiton ni Satan ang technology sa pagkontrol, sa pagdominate sa tanang katawhan. Now, nini nga pandemic, makita nato dinhi ang power sa technology. Tungod sa teknolohiya, doon na ni kapasidad nga pwede kontrolon, ipadagan ang tanang butang pinagi sa online. Di ba sa pandemic, na-promote og maayo ang online selling, online payments, online classes, online meetings, online nga mga worship services, online nga mga transactions. Halos tanan gi-manage na sa technology. Abi nimo isa sa sign according sa prophecy, isa sa mga signs nga naanatas katapusang mga adlaw mao ang pagsaka og maayo sa kaalam sa tao. Ingon ang Daniel chapter 12 verse 4. Ingon ang Dios, but you, Daniel, shut up the words and seal the book until the time of the end. Many shall run to and fro,
and knowledge shall increase. Yes, sa katapusang mga adlaw, di kita dapat matingala kung paspas kaayo ang teknolohiya. Ayaw katingala sa mga kalit o paspas kaayo nga mga discoveries, invention sa tao. For example, adto ta sa outer space nga mga operations. Ang company nga SpaceX, sila ang nag-launch og mga satellites ngadto sa universe at sa kawanangan para ipalibot sa kalibutan. Ilahang goal nga naay 42,000 ka mga satellites ilang mapalibot sa tibuok kalibutan. O kana preparation na siya sa mas paspas nga internet speed o sa 5G nga system o kung napay mas labaw pa sa 5G nga system para preparation na siya nga mga teknolohiya sa pagpadagan sa plano sa pagkontrol sa tibuok kalibutan. And karon sa latest nga update, nakapalupad ni sila og more than 800 ka mga satellites nga nagtuyok sa atong kalibutan. Ilang goal moabot og 42,000 ka mga satellites. And ang goal sa SpaceX nga company by year 2024, ang tao pwede na makatravel, makabisita sa planet Mars. Pwede na makabisita. Nakoy nadungog sa una nga nay tao ni palit na og property sa bulan. Patukuran guro niya dito restaurant. Adto ta sa mga new inventions. Abi nyo hundreds, thousands of inventions nga latest nga mga inventions nga nakaron. Pero isa sa mga attractive mukuha sa attention sa tao kining mga robots. Mga humanoid nga mga robots. Isa din si Asimo, ang robot nga giimbento sa Honda nga company nga na siya characteristics nga halos parihan na sa tao. Maka-feel na siya emotions, maka-interact na siya sa impression nga tao nga iyang kaatubang. Ug isa din sa mga humanoid nga robot si Sophia, ang mas pinaka-modern, latest nga intelligent kayo nga robot nga napod siya feeling nga mas accurate kay sa feeling sa tao. Pwede nimo sa masturya, pwede ka mo katawa o ba niya, murag pwede na siya kasyaran og problema. Isa sa mga latest nga mga inventions kining autonomous driving. So bang nasod na ni siya, kanang di na ka mag-drive sa imong sakyanan. Iniglingkod nimo sa imong sakyanan, pinduto nimo ang program asa ka padulong pila ka oras, and then pwede na ka matulog didto, pukaw na lang ka sa imong sakyanan nga naabot na ka, naka-parking padaan. And isa po din kining wireless electricity. Abi na ko remote control ay wireless. Nanay electricity nga wireless. Ay doon sa konsepto ni ini no. Pero maybe para na konsepto sa mga sensors o isa din kining 5G nga system sa internet. Nga di na ka makatakas bisan asa pa ka nga bahin sa kalibutan. Di na ka maka-eskapo sa dagan sa teknolohiya. Abi nimo sa China, na isa ka company nga 90% sa ilang mga empleyado ilang gipangtangtang. Kay gipulihan nila nig mga robots ug mga machines. Sumala silang study, mas accurate, mas paspas ang trabaho sa mga robots, sa mga machines kaysa mga tao nga empleyado. Kay mga robots dili masakit, ang mga robots dili kapuyon o fix kanabang standard kay ilang trabaho, di mag-usab-usab. Sumala silang study, mas paspas ilang production o ilang income once gipulihan nila nig mga robots o mga machines. Abi ni mo sugot kag sa dili, according sa study, moabot ang panahon pila ka tuig gikan karon nga ang mga kumpanya dili na mo dawat og mga tawo nga empleyado. Mga machines na og mga robots. Mo nagipangandaman na sa nga tuig. Kaya nga panahon daghan gyud ang mawad-an og mga trabaho. Gani daghan na karon sa mga company sa tong nasod ug sa ubang nasod nga mas gipadagan nag mga machines instead nga mga tao. Inana ang power sa machines. And gawas pa ni ana. Sa pandemic nga atong nagian karon, naisa ka konsepto nga makit-an nato dinhi nga susama sa konsepto sa umaabot nga panahon. Ang konsepto nining quarantine pass. So ba ang nasod gitawag ni siya quarantine
clearance or abot mo say tawag sa uban. Basta clearance nga wala kay sakit, wala kay COVID, aron makapas ka. During sa lockdown, kay numdum mo, dili ka kapalit o kabaligya kung wala kay quarantine pass. Patas tanan, dato pobre, dili kahimog transaction kung wala kay quarantine pass. Now, kini nga konsepto, pari-parihan isa sa konsepto nga gipanagna sa Bible sa end of times. Ingon dinhi sa Revelation chapter 13, 16 to 18. Ingon dinhi ni John, He causes all, both small and great, rich and poor, free and slave, to receive a mark on their right hand and on their foreheads, and that no one may buy or sell except one who has the mark of the name of the beast or the number of his name. Here is wisdom. Let him who has understanding calculate the number of the beast. Ang beast din nag-refer ni Antichrist. For it is the number of a man. His number is 666. Ingon ang Bible nga kung wa kay mark nining mao nga 666, di ka kapalit og kabaligya. Pobre, dato, dili ka kahimog transaction. No, maun siya konsepto sa quarantine pass. Although in the end of time, sa katapusan na gyud nga mga panahon, di man gyud siguro actually mo ni mahitabo, pero naa dinhi ang konsepto na nga pwede gid ang tao di kapalit og kabaligya pinaagi sa usa ka sistema. Nauna sa tanan, tanaw na to ang background nining 666. Sa Hebrew ug sa Greek, wala sila mga numeric nga mga figures. Wala sila numbers. And ang ilahalang alphabet. Ug ang ilahang alphabet, tungod kay wa man sila mga numbers, matag usa ka letter sa alphabet na ni equivalent nga number. For example, ang first alphabet sa Greek is alpha, ug kining alpha ni equivalent nga number 1. Next na letter ang beta na ni equivalent nga number 2. So matag isa ka letter sa Greek na ni equivalent nga number. O kanang equivalent nga number mo na siyang gitawag nila gematria. Gematria. For example, ang name nga Jesus Christ sa Greek gitawag ni Jesus. Ang counting sa Jesus ni Christ mo equivalent ni siya number nga 888. Ug ingon ang Bible nga sa katapusan nga mga adlaw, ang pangalan daw ni Antichrist naa siya equivalent nga number nga moigo sa 666. Dili 666 iyang name. Pero kung i-convert nimo sa gematria, moigo ni sa 6 ug 6. Ingon ang Bible, kung wala ka nini nga tatak, dili ka kahimog transaction. Posible usani ka device ka implant sa imong body system. Posible isani ka rule, usani ka protocol, usa ka sistema na kung wala ka nini di ka kapalit o kabaligya. Ang tao mo kagat gid nini, kay di man ka mabuhi kung dili ka mo palit o di pud ka mo baligya. Gawas kung na kay asyenda, kung na kay yuta nga pwede katamnan para sa imong survival. Now, ang pandemic usab naghatag po natog idea nga in the future mahitabo na gyud ang cashless nga system. Sa pandemic pa lang makita na nato dinhi unsa mulihok ang teknolohiya sa mga payments. Cashless na halos, online payments na namaning daan sa una, pero mas na-endorse og maayo karon ang mga online payments nga pwede ka mo palit o mo baligya bisag wala kay kwarta nga gikuptan sa imuhang kamot. Kung familiar mo sa Bitcoin, ang Bitcoin isa ni siya ka currency, isa ka kwarta nga nasa online nimo. Isa ka Bitcoin na ni siya equivalent nga kwarta. Cashless na siya nga system. And abi nyo, according sa study, by year 2023,
3 years from now, majority sa mga kanasuran, cashless na ang system. Ay mo kahadlok. Wala na pasabot nga cashless na dayon o balik na dayang Ginoo. Dagka na cashless na itabo karon. By year 2023, cashless na ang sistema sa majority nga mga kanasuran. Ganong kinahanglan i-cashless ang system? Tungod sa cashless na system, electronic na ang imong kwarta, imong currency. Tanang payment, tanang selling, tanang transaction regarding sa money, online na mo agi. Ug mao nay pinaka-the best nga way sa pagkontrol sa tao. Once kontrolado ang dagan sa kwarta, kontrolado na ang katawhan. Munang importante na isang system para pagtuman sa plano gyud sa kaaway. Abi nyo na yung mga nagkalinlain nga theories nga mobalik ang Ginoo. Na nagtuo nga mobalik ang Ginoo before ang tribulation period, ang 7 years of tribulation, nga dili nakalutuson. Napoy nagtuo nga mobalik ang Ginoo tunga sa tribulation, samtang ginalutos ang Kristohanon mobalik ang Ginoo. Napoy nagtuo nga human sa tribulation period, pero before sa kapungot sa Dios, mobalik ang Dios, ang Ginoong Hesus. Na ako nagtuo ko nga bisan asa ana nga mga theories mo balik atong Ginoong Hesus, dapat gyud gihapon ang church mangandam sa pinaka-worst na senaryo. Kung nagtuta mo balik ang Ginoo before sa tribulation, mangandam gyud gihapon ta sa pinaka-worst na situation. O kung nagtuta asa ana nga bahin nga theories, mangandam ta sa pinaka-worst nga situation. Hinumdum ko sa time nga si Christ, gisugo niya yung mga disciples sa pagpangita sa mga nangawala nga karnero sa Israel. At the same time, nagpredict si Christ sa mga mahitabo sa katapusan nga mga adlaw. Ingon niya sa Matthew chapter 10, walay servant nga mulabaw sa iyang master. Kung gilutos ko, ilutos pud mo. Ipadala ta mo sama sa usa ka karnero diha taliwala sa mga wolves, bangis nga mga iro sa lasang. Ingon sa moabot ang panahon nga ipatawag mo sa kadagkuan, mubarog mo sa mga authorities, mubarog mo diha sa mga korte, biay-biayon mo, pasanginlan mo sa mga sala nga wanyo buhata, o dumtan mo sa katawhan tungod nako. That's a form of persecution. Pero yung sa ay kabalaka, kung sa yung isulti kang Holy Spirit mo'y mulihok ninyo niya ng mga tungura. You see, si Christ wa naghatag og comfort sa pag-preach sa gospel. Sa responsibility sa mga Christians o sa churches, wa siya naghatag nga ahilag kabalaka. Yes, na siya comfort, pero wa niya gideny ang reality nga doon na persecution. Gikan pa sa Old Testament na persecution. Sa time sa mga apostles, namatay sila sa persecution. Sa Dark Ages, millions sa mga Christians namatay sa persecution. Bisan sa atong time, dagan sa mga close countries, ang mga Christians gipang persecute. Bisag asa na ay persecution. Ug ingon ni Christ, pangandami na. Now, higala igsuon, ingon ang John 16:33, ingon din ni Christ, these things I have spoken to you, that in me you may have peace. In the world you will have tribulation. But be of good cheer, I have overcome the world. Nganong dunay kagubot yun sa kalibutan, nganong expected dunay persecution, kay ever since ang sistema sa kalibutan, dili gid muuyon sa sistema sa Dios. Ang katawhan sa kalibutan, dili gid makighiusa, makiguyon sa katawhan sa Dios. Muna musugot kag sa dili, moabot gid ang panahon, mga makita nimo ang tinuod gid nimo nga baruganan. Sa tong time karon napatay freedom. Murag wala lang, di kinatong feel nga persecution nga ginamention ako din sa pulpit. Pero one day, sa dihang makita na ang tanan gyud nga agenda sa kalibutan, mo na ang time nga kinahanglan na kamupili. Kinsa bagi imong gibarugan? Kay dili pwede nga magbarug ka sa Ginoo at the same time magbarug ka sa kalibutan. Ang persecution mo ni mo identify kung kinsa gid ka or asa gid ka dapig. Ingon dinhi ang verse 1 John 2:15. Do not love the world or the things in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him.
Kanunay si Christ nagsigrimain, ayaw higugmaa ang sistema sa kalibutan. Tanang sistema sa kalibutan nga supak sa pulong sa Dios, muna siya ang worldly na nga system. Abi nimo, ang persecution, it's a form of gift. Yes. Moni gift nga wagi tawo nga ganahan. Tanaw na to Matthew 5:11 ngadto sa 12. Ingon ni Christ, "Blessed are you when they revile and persecute you and say all kinds of evil against you falsely for my sake. Rejoice and be exceedingly glad, for great is your reward in heaven." Bulahan ka, pagkalipay kung gipersecute ka for the sake ni Christ. Pero kung gipersecute ka tungod sa imong binuang, dili na siya godly nga persecution. Pero kung gipersecute ka for the sake ni Christ, pagkalipay, dako kag ganti puhon sa langit. And sa 2 Timothy 3:12, ingon din ni Apostle Paul, "Yes, and all who desire to live godly in Christ Jesus," tanang tao nga nagtinguha, magkinabuhi nga Dios nun diha kang Kristo, ingon ni Paul, "will suffer persecution." Yes, higala igsuon. Kung gusto ka mo compromise sa imong faith, magpadala ka sa kalibutan, free ka sa persecution. Pero makita din ha ang tinuod nimong baruganan, dili gyud ka iya sa Ginoo. Kang tinuod nga iya sa Ginoo, tagaan kag kaisog sa Holy Spirit nga mobarug ka kung kinsa gyud ka. Munang di ta matingala sa dark ages, millions sa mga Christians gipangpatay, gipapunggutag liog, gipanglawg sa mga leon, gipangdabdaban, gipadagan diya sa karsada nga patay ng lawas. Nganong nabuhat nila to? Tungod kay ang Holy Spirit mo nihatag nilag kaisog. Dili ang kaisog sa tao. So ang tinuod gyud nga iya sa Ginoo, ang Holy Spirit na bahala nimo ni anak nga kahimtang. Di ko mo to nga dunay anak sa Dios nga mo compromise. Kung doon na may mo compromise, wala yun ka na iyaha sukad. Abi ni mo, wala ko nasayod sa imong kahimtang. Siguro na persecution karon imong kinabuhi. Rejection, criticism, giyaga-yagaan na ka, gitakwil, gisalikway na ka, tungod sa imong decision sa pag-follow ni Christ. Pero hinumdumi nga doon na kay Dios. Gamhanan ang imong Dios. Ug ang tinuod nimo nga bahandi dili sa mga butang nga imong gibuhian dinhi sa yuta. Ang imong tinuod nga bahandi dili ang mga butang nga giilog sa kalibutan gikan nimo. Ayaw kawili niya itong mga butanga. Kang tinuod nimo nga bahandi, tua giandam sa Dios sa langit nung dapi. Kinahanglan nimo buhian ang imong bahandi sa yuta para makatigom kag bahandi sa langit, then go. Muna'y tinuod nga treasure sa imong kinabuhi. Wa man ta nasayod unsa nga klase nga persecution ang giandam ni Satan sa unahan years from now. Wa ta nasayod. Pero kung undergo man tag persecution, isa na kapag pamatuod nga likod sa iyong paghilak, pagantos, pagpailog, pagpadayon sa pagpangalagad, kana nga klase nga kasakit usa na katimailhan nga mas gipili lang nimo nga magkinabuhi nga Dios nun kaysa pag-compromise. Amen. Ang persecution si mong kinabuhi pagpamatuod ni nga usa ka Dios nun nga tao. Mga mas gipili nimo ang pagsunod sa Ginoo kaysa bisan pagbiay-biayon ka sa kalibutan. O kung moabot ang time nga biyaan ka sa iyong mga higala tungod sa pagsunod nimo ni Christ, pasagdi sila. Ang pinaka-importante nga nagpabili nimo ang Dios Amahan, Dios Anak ug Dios Espiritu Santo. O kung moabot sa point nga sa imong pagkasundalo ni Kristo Jesus, makabsan makaginhawa kinabuhi diha sa panggubatan sa pakigbisog nimo tungod sa ngalan ni Kristo Jesus. Pagkalipay ingon pang Ginoo, kay dako kag ganti pohon dito sa langit. O nig-abot dito sa langit, sugaton ka sa dagkong panon sa anghel ug ang imong commanding officer nga si Christ mo musugat nimo ug moingon, "Welcome, good and faithful soldier." Ang Ginoo magapanalangin, mag-ampo ta.
Ginoo, nagapasalamat mi sa imong mga pulong nini buntaga. Tinuod Ginoo, ikaw Ginoo ang hari nga angayan lamang namo pilion subayon dinhi sa dagan sa kalibutan. Tagay mig kaisog Lord unsa man ang hagit nga na hulga ka namo sa unahan. Tagay mig kaisog nga mobarog taliwala Lord sa mga hagit plano sa kaaway karon Ginoo sa among kinabuhi. Sa gihapon Ginoo, malaumon mi nga samtang wala pa na niabot nga mga panahon, kitagaan pa mi nimo panahon nga pakapangandam, makapangalagad nimo, ma-enjoy ang imong mga blessings o kumuabot na nga panahon Ginoo na sayod mi nga dili gihapon nimo mi pasagdan. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Amen.